Sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David, kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac amahan ni Jacob. Si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sarah. Si Tamar ang ilang inahan. Si Fares maoy amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab maoy amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz maoy amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed maoy amahan ni Isay ug si Isay maoy amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa maoy amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Huram. Si Huram ang amahan ni Uzias, si Uzias mao'y amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias. Si Manases mao ang iyang amahan, or si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hoseas. Si Hoseas mao'y amahan ni Jeconias og sa iyang mga igsuon. Niadtong panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Aquim. Si Aquim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang pagkatao ni Maria maoy sinugdanan sa atong tinuod nga kaluwasan. Ang pagkatao niya sinugdanan sa tinuod nga kaluwasan. Ngano man siya maoy nahimong inahan sa atong manluluwas. Nya sugod ato pagkatao ni Maria labi na gyud sa iyang kalampusan sa pagpakatao sa manluluwas
sugod atong panahon na kitang tanan karon nga nangataw, mga timaan na, mga sinugdana na sad sa nagpadayon nga kaluwasan. Saman, kumusta man mo ron? Manluluwas mo o maniniwas? Ito baga, kana karon na, lingian na imong tupad, na unsa man karon, manluluwas o motiwas? Kana bang tiwasan ba? Imbis luwason, tiwasan na hinoon. Manluluwas mo? Ayo. Makaluwas ba mo sa mga tao nga way gikaon? Kita karon manghatag ta sa atong tag 5 kilo rice ngadto sa nya nay pakapin nga duha tingali na ka sardinas o duha ka noodles ngadto sa mga 900 to 1,000 ka mga pobreng pamilya sa atong parokya. Di luwas. Ang man mo malipay nga mga hatag ta. Pakpak tayo. Naasay nang matag alaunas kadlawon kay maglugaw sila, luwasad ang ikabuhi. Gawas na di mga lugaw. Di ka makuyapan ug aksyon kag kuyap, kaon na to lugaw, init kayo. Di ba balik ka dinhi, maghilak na ka. Paso imong dila. Luwas na sad ang atong kagutom. Nya kamo, makaluwas mo ana karo mga tao nga gipang COVID o naglikay. Mao na. Di lang ko pabaksin pa der kay mamatay o niya ako. O niya, ug di ka magpabaksin, ang imong silingan, di ka to mamatay tungod anang pagkawa ni mo'y baksin. Ang mga doctors o mga nurses nga hapit na nga gani daghan na kayong nangamatay nila, karon gipangkapoy na sila sa ilang duty, ang uban nang resign na lang god kay di na gid nila mada ato pag yung punan pagid nato dito dasok anang naang mga severe nga kasos baksin sana sa COVID tungod kay way mga vaccines, tungod lang kay nahadlo ka nga humagbaksin duha na lang katuig mamatay na ka. Ay magdungan ta magdungan ta. Nindot kay na kana magdungan bitatag kamatay, wa na gyud mulubong nato. Bitaw. Na siya. Mga hadlukan kay baksin. Mura ra ba gyud og di mamatay. Gadugang-dugang lang mo na karon paminaw sa balita. Mga doctors paminawa, kapoy na kaimi. Kapoy. Siya ka nang mo duty silang tag 16 hours. Nya mura ra bag unsay giatiman, mga masakiton. Kamo kuno'y duty og 16 hours nga magsigig atubang anang masakiton. Ako gani siging dupa-dupa 8 hours gani na pagi-kolekta inig human. Kapoy man gani. Kapoy oy inig human pagi na kog misa na pagi kaon, agdahon pagi tagkaon. Makahuman kog misa 8 ka buok usa ka adlaw. Mura kong ma-flat. Unsa naka nang naang 16 hours pulos masakiton imong giatubang. Di apay yaw-yaw sa mga tagtungod. Unsa man kaduk, unsa man kaduk, unsa man kamam, unsa man kamam. Tay sakit pa. Ma'am, ako tong masakit ng ingos sa. Ako diri ma'am. Ana, ingos sa tong nurse, mga matay unta man tanan. Ay, mga matay unta man tanan. Unya ato pag ginangpunan nga nag-shortage naman ganitas ato mga medical people nga nag-serve sa ospital, magpasibir pagitag maayo. Uy, patuslok mo sa bakuna. Naagani ka na ganing magbaksin, hugupi ninyo, hugupi. Ana, ma'am, ibaksin ko yung isa. Wa naman, huruta man yung isa. Kana na lang sobra, linuig tubig. Ako imnon. Linuig. Di ba? Kita sa una ka ng soft drinks, makainom daw mo. Kamu mga pobre ba? Ako pobre sa gusto na. Igumag inuman ng coke. Kunya, tanaw na mo, napay sobra, linuan. Imnon. Kanang royal, kanabitang mahilantan. Natay usa ka igsoon mahilantan. Kuan man na, palitan man na ka ng royal, nga iyabog ato, amo din ang panidaan, tanaw na sobrang gamay kaayo, bla, mag-ilog, mig-inom. Amo na ka ng mga bayal, gipangsodas, basurahan ko, linuig tubig, imna.
Ina magpabaksin ko kay di na ko gusto nga madugangan pa ang kahasol o kakapoy sa akong mga igsuon nga mga doctors o mga nurses nga nag-atiman in taos masakiton. Mga naong sa ayaw sa pader, ayaw sa pader. Wala na ninyo. Mo lagi na. Ang atong ang atong kinabuhi ba mahimong makahuluganon basta gamito nato alang sa kaluwasan. Mao nay gigamitan ni Maria sa iyang kinabuhi. Muna hangtod karon atong gi-celebrate ang iyang birthday kay talagsaon kaayo ang paggamit niya sa iyang kinabuhi. Daghan kitag mga gipanghatagan karon og birthday gifts. Daghan kitang sige kanta og happy birthday. Pero happy ba ang kalibutan tungod sa iyang birthday? O daghan ang nangandoy kanus man ni siya mo end. Nus aman siya ito mo dito bahak. Kamoron diya, kumusta man ang inyong palibot, ang inyong mga silingan, nagsigibag pangandoy, nadugay pa unta ka mamatay? Ang inyong mga ugangan, ang inyong mga umagad, ang inyong mga bayaw, kumusta man? Nangandoy ba nga may unta si mama dugay pang mamatay o nagsigi nag-ingon kanus man ni mamatay Lord kuha hasol kayo hasol. Ambot ka og na ba kay nangandoy ron nga si Padre Siano unta Lord dugay pa unta ning mamatay. Wa ba ka mo ingon ang sakristan og di man patyon Lord ibalhin in taon gikapoy na mi aning slot gikapoy na gid mi aning slot ana ibalhin in taon ng paria dito na lang na silaing parokya basig na nangandoy no na taas ang kamot. Nindot kayo kana bitang mahimutang ahintis kaluwasan unsa may mahitabo nato matud pas atong tubag sa salmo sa to nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Mao ni ang sentro sa awit sa mahal nga birhen ng Magnificat. My soul rejoices in the Lord my Savior. Nagsadya ako pag-ayo. Kana bitaw ang atong kalag maunay magsadya, ang atong kalag maunay malipay, pagkaninduta gid anang kalipaya. Pero kung ang imo ra ganing naong mo'y nalipay, pero ang imong kasing-kasing bugat, magsige ra kayo. Bitaw. Oy, nice man. Nice bitaw. Ano? Naidaghan na. Lingian ang imong tupad. Lingian. Tanawa, di ba? Iniglingin mo. Ana. Ikaw niya, pakalitig lingin. Baka na sa... Gaana sana siya. Yung ano man, ang kasing-kasing bugat man. Bugat oy. Labi na ng mga bana diha karon nga wala gyud pahikapa sa asawa. Sigihan na lagwakli. Tungod lang kay guwang na kuno. Hilas ba nimo? Guwang na ta. Tiguwang na ta. Yang imong bana kay ang feeling mura mag-teenager. Di nakakaluwas niya. Makatiwas ka. Makatiwas. Nisugod na raman nagtanaw-tanaw ng mga TikTok. Na, matiwasan gina. Nisugod na raman nagtanaw-tanaw ng imong silingan dito nga mubo kay short nga isulob. Nga imo pag yung iwakli-wakli. Na, tiwas. Yang sa may buhaton, sa asawa. Inig, hikap, ay yung iwakli, kupti din kamot. Alam. Sige, mga matay, sige. Maumaga niya to, hangtod ang kamatayon mo bulag ka na to, sige, magpatay ta. Magpatay ta nga ang atong kasing-kasing magsadya sa kalipay. Di ba? Kanindot, ana? Kamong mga asawa, inyong bada, pirmi lang maglunang sa kahubog, sa abog o sa hugaw. Malipayon pa mo ron. Labi na ng inyong mga bana nga musuyop sa panagsa. Malipayon pa mo. O inyo nang gibuwagan. Ayaw paglipay yun. Kung sa may makalipay, paningkamot nga ikaw mahimong agianan sa kaluwasan para anang imong bana, para anang imong asawa,
para anang imong anak. Diabit ako i-interview sa Kaslonon, ingon dayon ko, pila na mo katuig nga uyab? Pila na ginituhan? Pila na ginituhan? Mura na mag 11 or 12 years. 12 years na may father. Ako, kadugay na guday. Nganong karon pa mo nagminyo? Ang tubag, yan. Ipahurot sa nakog minyo, tanan ako mga igsoon. Kaya ako magoy kamanghuran. Nya, sila osa, di gid osa may magminyo. Motong nadugay, gimig minyo. Ngayon ko, ngano mo dahil nagdungan mo minyo? Isa, ngilad man na pader kay sukob man na. Nako, kinsa may gibasihan ninyo ano inyong desisyon nga magminyo mo? Ang Ginoo o ang inyong kaugalingon? Ang Ginoo gid pader, si Lord gyud. Siya man gyud sentro sa mga. Nako, ngano gitong wa mo magminyo? Ugan sa sukob man pader, sukob. Pero ang among gibasihan pader, si Lord gyud among sentro, pero sukob man. Ako ding inan, kinsa man ang Ginoo mo nag-ingon nga sukob na. Mao na itong kuan karon, mao na itong kabuang. Ang ato ng tuhuan, ang gisulti sa way klaro. Muna diri sa unang pagbasa, si Propeta Mikias, mao'y misulti sa tinuod. Ingon siya, katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway, giatake na mo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Mo nitong gisgutan sa atong ebanghelyo, ang karaang kagikan gikan ni Abraham hangtod gyud ni abot ni Maria nga nanganak og Ginoo. Unsa man na siya? Ayaw pagtuon ang mga dimalas diha nga gisulti sa atong katawhan. Ang tuhoy, nahalinya ba ka, na-connected ba ka, nahasumpay ba ka sa linyas kaluwasan sa mga taong naningkamot nga way sala. Bahala nagsukob na mo diha basta way sala. Naasa ni istorya nako nga gulang-gulang na sad, ingon din siya, Padir, ang ako bang bana namatay, kanya ang iya sang igsuon pader, wap ay tuig, namatay una niya, niya namatay sa dakong bana, ang akong gibuhat pader, akong gigunting-gunting ang rosaryuhan, akong gipakupta niya. Naku nga naman siya, basig ako na sadyay mo sunod. Kay harong ko maputol ang linya sa kamatayon. Naku, onya, wa ka mamatay siya. Wa gid pader, ako karon pader no, 80 na gid akong edad. Nya paglakaw niya nako, oh, lisod naman lagi kag lakaw. Siya, di na kay ko kakita pader, oy nako kana, hapit na. Hapit na. Anya naglikay ka imong giputol rosaryuhan, aron lang gyud dili mo sumpay nimong kamatayon. Oy, patyon no na kay linaktan pa lang nimo naan, pananaw pa lang nimo daan, hapit na mapaong Ang kahadlok sa kamatayon maoy babag sa kaluwasan. Mao na ang pagkabanhaw maoy gitan-aw ni Maria. Unang sa dihang gipatay ang iyang anak sa iyang atubangan, si Maria, ang mahal nga birhen, igo orang mihilak. Nga naman, ang iyang kasing-kasing o ang iyang unahuna, sayod, tuay pagkabanhaw. Nya unsa man ang pagkabanhaw? Maunay continuation, sumpay sa atong kinabuhi, nga wa nay katapusang kinabuhi. Munang sige tag-celebrate sa birthday ni Mama Mary, kay buhi pa siya, gisumpayan siya, og way katapusan. Namatay man sa ni siya, niagim sa ni kamatayon, gisumpayan lang. Karon wa nay hunong natong celebrate og birthday. Ikapila marong birthday Mama Mary? Inighumas misa, sultihi ko ninyo, og sakto inyong tubag, tagaan ta mo 1,000. Nya? 1,000 lang usa. Dollar man sad. Joke. Di ko matag $1,000 gigano. Wa man gani ikoy $10. Bitaw mo. Pila na may edad ni Maria karon, nakadugay na ato, sige patag celebrate sa iyang birthday. Dugay na ato. Kana tungod kay nisayod ta nga buhi siya, nga siya wa mamatay. O kitang tanan
di gyud mamatay. Basta ang atong lawas, ang atong kalag na sintros Ginoo nya naagianan tas kaluwasan. Sige, assignment. Assignment ninyo. Iguleros inyo pangitag paagi nga makaluwas ka sa kalisod sa imong isig katao. Nanglita ng imong mama naglisod in tawag panglaba, tabangig panglaba, luwas na. Ang imong anak naglisod in taon og duwa anang cellphone, tabangig duwa. Adi, di man nila maglisod og duwa cellphone, maglisod lang sila pangitag additional nga load, tagaig load, luwas na na, no? Ana, ang imong bana naglisod na in taog lakaw kay porting hubuga, aga kaya, luwas na na. Ana. Ang imong bana guol kayo kay wa sugta sa inyong silingan, iyang gipanguyaban, wa sugta tabangi aron sugot. Ana. No? Ang imong silingan nga siging libak nimo, putla na nas kurente kay wa kabayad, bayari. Luwas na na. Ang pari sig pamaligyag slot, paliti. Nindog na ta. Mga igsuon, sa pagkatao sa atong mahal nga Birhen Maria, makita na nato ang laraw sa amahan alang sa atong katubsanan. Busa, uban kaniya, mupadayon kita nga malaumon sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok, magsangyaw sa maayong balita, nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo, mudangop sa Ginoo nga nagpakatao aron pagluwas sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug hulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga nangamatay, ilabi na ang mga gipahinungdan karon, makaangko na sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og langitnong amahan, dawata kining amo mga pagampo nga among gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Vicente Ferrer, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.